Subling ni Mando ang Amerika og pagbomba sa mga bangka sa Venezuela nga giingong nagdala og illegal nga droga. Ikumpirma kini sa White House Secretary Caroline Leavitt. Dungan ang pagdepensa sa mga lakang sa US Navy Admiral Frank Bradley nga nahisubay sa balaod. Mihatag usab og katinawan si Leavitt. Otorisado ni US Secretary of War Pete Hegseth ang nasangpit nga pag-atake apan wala gimando nga patyon ang tanang sakay sa bangka susama sa gikataho. Sumala sa report, human sa ikaduhang airstrikes, duha ka tawo ang naluwas sang kansang mikapyot sa nasunog nga barko. Samtang Republican o Democratic lawmakers nabalakas sa mga panghitabo ug mipasalig nga magpahigayon og investigasyon. Sigon ni White House Press Secretary Leavitt nga ang mga narco-terrorist groups mao ang target sa pag-atake kini base sa mando ni US President Donald Trump ug Secretary Hegseth. Express Balita.